Usa ka higanting parol nga ginama gikan sa mga pinauga nga lagpad nga dahon sa nagkalaing-laing halaman ang nasunog kagabi samtang gidisplay kini didto sa barangay La Piedad, Isabela City. Gihimo ang higanting parol isip opisyal nga entry sa barangay La Piedad sa contest sa Pasko Alegria nga adunay premyo nga 50,000 pesos. Nagtuo sila Piedad Barangay Kapitan Deon Raymond nga gituyo og sunog kun arson ang nagpaluyo sa maong insidente ug giingong gasolina ang gigamit sa mga suspect sa pagsunog sa parol nga ginama sa mga indigenous materials. Nakuhaan pa og hulagway sa CCTV kamera ang upat ka lalaki nga nagsakay sa duha ka motorsiklo nga mihunong sa lugar. Diin naka-display ang parol ug usa sa upat ang mikanaog sa motor ug miduol sa parol nga mao'y gidudahang nagsunog niini. Tungod kay sa iyang pagduol, nakita sa CCTV nga nagdilaab dayon ang parol humaniya kini giduol ug gisindihan. Giimbestigahan karon sa Isabela PNP ang pagkasunog sa dakong parol, ginapangitaan na og pamaagi sa Isabela PNP aron mailhan ang mga suspects ug mahibaw-an kung nganong ilang gisunog ang parol. Grace Alpunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.